Nunod sa kamanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama nga ipatuman ang Oplan Run After Perpetrators kon URAP alang sa paspas nga pagresponde sa mga insidente sa dakbayan. Ang kapulisan sa dakbayan sa Sugbo nakadawat og dugang puwersa nga magamit unya alang niini. Kinihuman nga maabot sa 160 ka mga pulis ang bag-o karon nga gi-assign sa Cebu City Police Office CCPO. Ang mga bag-ong nasulod nga mga sakop sa Police Regional Office 7 ang tuyong gidestino sa CCPO. Isip dugang puwersa sa kapulisan sa dakbayan. Matod ni Police Colonel Ernio Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office, nga iya kining ibahin-bahin sa mga nagkadiang police station, samtang ang 20 niini iyang ipakatap sa mga kabaranggayan aron magsilbing abag sa mga barangay tanod ilabi na sa ilang pag-roving panahon sa kagabhion o kadlawon. Pinaagi niya niini adunay dugang kaabag ang kasamtangan karong Police Patrol Beat System nga gipatuman sa CCPO sa pagpatrolya sa kadalanan. Pinaagi sa Police Patrol Beat System ang Police Station 1, 2, 3, 4 ug 5 magbutang og dugang mga personel sa kadalanan aron dali ang pagresponde sa mga mahitabong krimen. Wa na sa agad-agad kinsa nasakop ang usa ka insidente niining maong mga area sa dakbayan sumala ni Dalugdog, kundi ang tanan mo responde gayod kung adunay alarma nga mahitabo alang sa paspas nga pagresponde. Kung mapakyas ang mga police station sa pagresponde og alarma, hayan pangayuan sila og explanation ni Dalugdog kalabot niini. Pinagi-usab sa mong sistema, matuman gayod ang gusto ni Mayor Rama nga kinahanglan mo responde ang atong kapulisan sa dakbayan sa Sugbo og usa ka alarma o krimen sud lang sa 5 minutos o mas ubos pa. Mga kuan karon kining atong mga beat patrollers naman sila yung radio. So kung halimbawa naitawag na robbery, shooting or any crime incidents na mahitabo na sakop atong sa Central Beat System, naman sila yung mga radio. Ang katong mga nasa vicinity sa crime incidents, moto sila yung mga atong mga beat patrollers mo responde dahil sila dito. Pati mga patrol cars, natay ka ng atong mga TMRU, natay TEU, or katong mga beat patrollers mismo. So, sa kana nga sa kana nga pamaagi, dali ra gyud nato marespondihan ang usa ka krimen. Samtang gibutyag ni Dalugdog nga pahigayon niya ang kapulisan og pagpamintal sa nagadaang lugar sa dakbayan nga napuno og vandalismo. Kininot usab sa kamanduan ni Mayor Michael Rama nga limpyuhan sa vandalismo ang dakbayan sa Hunyo 12. Gawas niini, una na usab nga gimando sa mayor ang paghipos sa tanang street dweller sa dakbayan sa susamang pitsa. Itong mga ibabaw sa lalong sa kining kuan flyover, kay naa may mga daghang mga hugaw dito nya nay mga tao po din na mga tulog. So isa na po na siya sa concern sa PNP na badlungon tong mga tao nga mag-standby dito sa ilalom sa tulay. Kay ang uban dito murag maglabay ang mga basura, ang uban po murag ka dito na magkuan kuan silang mga hugaw ba. So isa na sa mga concern po sa PNP karon na among tutukan para malimpyo ang siyudad sa Sugbo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.